Pipila ka lugar sa Cagayan de Oro City ang gibaha. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, daghang lugar sa syudad ang gibaha tungod na sab sa ulan nga hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Kini ang mga hulagwan nga kuha sa netizen nga si Evelyn Manuta sa Barangay Kamaman-an sa Cagayan de Oro City. Human nga napuno og tubig baha ang dalan dapit sa Fisher Valley. Sa mong mga litrato, kita nga halos hangtod tuhod na ang level sa tubig sa mong lugar. Apan, duna sa bata nga inay mabalaka, naligo pa hinuon. Kinisab ang video nga kuha sa usa ka netizen kung asa makita ang pagbaha sa Zone 5 Barangay Bonbon. Misulod na sa kabalayan ang tubig baha, busa ilang gipangsaka ang mga gamit sa balay aron dili maabot sa tubig baha. Sa Kauswagan National Highway, tibok lane sa dalan ang down nahimo na sab nga sapa tungod sa kataas sa tubig baha. Hinungdan nga wala na kini paagi pa sa mga light vehicles. Sigon sa Pag-asa, Intertropical Convergence Zone kon ITCZ gihapon ang nakaapekto sa panahon sa Mindanao nga nagdala og kusog nga pag-ulan inubanan sa kusog nga hangin. Labing maapektuhan ang Zamboanga del Norte, Misamis Occidental ug Surigao del Sur. Pahimangno sa otoridad nga mag-igmat tungod sa mga kalit-kalit nga pagdaot sa panahon. Karong adlaw, makasinati gihapon kita sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa posibilidad nga adunay mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog labi na pag moabot ang hapon ug ang gabii. Sara, sa karon dinhi sa Cagayan de Oro City nakasinati na og madag-umon nga panahon. Gani aduna nay mga taligsik og busa tambag nato sa atong mga kapuso nga magdoble bantay tungod posibleng mokusog ang ulan nga moresulta sa pagbaha. Sara. Okay, amping diha ug daghang salamat, Cyril Chavez.